Hope Channel is sponsored by the World Seventh-day Adventist Church. We believe in being people of the Word, people of prayer, people of deep study of the prophetic writings, people who love Jesus Christ, people who keep all the 10 Commandments, people who are compassionate, who respect others, the community, and world needs, people who live healthfully by avoiding tobacco, alcohol, unclean meats, drugs, and immorality. We believe in joy. We invite you to be a person of hope. Sugaton ta sa tamis nga pahiyom ang bag-ong kabuntagon. Dasig kapag laom, himayaon na to ang buhing Dios. Iwakli ang mga kaguol ug kabudlay. Ug ihatag ang mga mainitong panimaya dinhi lang sa Panimaya sa Kabuntagon. Maayong buntag ug malipayong adlaw igpapahulay. Happy Sabat. Good morning, happy Sabat. Happy Sabat. Kumusta man ang atong Sabado karon nga buntag? Ug sida imong pangutanon, nindot kayo. Nindot kayong Sabado. Kay pagmata pa lang nako, gipukaw ko kape.
Oy, Which is kape. wrong. Dapat milk. Dapat early daw in the morning, you should take lang kanang water lang Water siya, lang, di ba? yes. Para Actually, lagit cleansing. ko inihibawan karon nga happy gid kay iyang Sabado kay maugid ang pinakauna niya nga Sabado nga naa na siya sa Kaminyoon. Aha! Kailan mo? Oh, yes! Dili, Pinakauna oy, nga dili pa. Kinsa man Sabat. na, kinsa man. Nga, gikan na siya, pila ka years na sila, 13 years sila Murag nga atong floor nag-uyab. director, pangutan-on ni mo na kay kailan na siya, kinsa na siya. Ah, first Kailan kayo sa Sabat ikaw nila galing together konti. as Sa mga husband and nangagi na wife. to nga mga shoot medyo isog kay hapit naman daw di Oh, ka tense. Okay. Tensionado kay siya. Well, Ako masabtan. congratulations kang Mr. and Mrs. Gerard Angaw. Congratulations. Hey, Ki- papa. Hinaot unta nga, makaproduce na sila og little cameraman sa atong Hope kaya Channel. Yes. para Pirmi. mapunan po na itong mga volunteers sila og happy Sabbath po sa ila first happy Sabbath sa ilaha sa magtiayon. Okay, Alright. well, speaking sa month of May, ang month of May is considered as a month of mothers. Yes. Okay. How blessed we are to have our mothers. Ikaw da, pila ka years or how old are you nga naka-appreciate ka nga nindot yun nga na kay mama? Ibisag karon, ka-appreciate pag ginawa I na mean, nindot kay sa mama. pag-start, Sa pag-start sa una tong bata pa po sakit kayong kusi ni mama pero karon kay lami na kayong mga luto o kanang pangpukaw sa gabi pag pa-remind wallet, glasses o imo mga papeles sa eskwelahan before ka moadto. Lami kay hinumdumon kada adlaw. Lami nagmulakaw ko sa layo nga wala siya. Pakinunog ko, "Uy, si mama mo tawagin nila ako ba?" Gimingaw ka sa ATM, Mingaw. ATM. mag-review ka, mag-withdraw sa ATM, ay tama. Oh, dahil- Sa ato Wala pa pag-guess dang sa imong ato. mama, murag alarm nimo. Yes, muna siya tig-remind na ko secretary, personal assistant, o sa pa advisor or advisor. Well, ang imong kang mama da, happy pud ka siya nga ikaw iyang anak. Mood lang. Wala na Ay, Ikaw, Char, karon. ikaw, Char. Unsa man imong Murag masulti sa pagadawato imong na lang Well, yun. akong mama, kuan gyud kay akong mama no, mura siya ang papa sa balay. Because isog siya, unya firm sa iyang mga decisions and then kanang murag daghan kay kog nakuha from her. Nga ang iyang mga decisions sa life ba murag akong na-acquire, murag ganahan gyud kay ko nga sa akong ang mama. Wow. Dahil murag no, ganahan gyud ko nga siya nga akong mama. Si Lovely, Well, si Lovely. Unsa man lang? Actually, last 2 Sabbaths ago, di ba gipaduol ang mga mama nga naay daw mga problema sa ilang mga anak. So, huwa man akong mama, siguro murag mutindog na lang ko, representative ko sa akong in mama. behalf of your mother, ikaw na lang. Feeling ni mo, problema kasi yung mama lang. Problematic, okay. Anyway, ang akong mama, very proud yun pud kaayo ko nga siya yun ako. Anyway, kabalo ko kamo, moingon yun pud mo best inyong mama. Ako po moingon ko nga, akong mama ang best yun sa tibuok kalibutan. Alright. Because ang akong mama is grabe ka patient. Sa iyahan ako, kanang Unsa may maghisguta quality siya. sa imong mama nga nakuha nimo gikan sa iya? Kanta. Kuan, akong pagka-bright. Joke lang. Dito, ang akong mama is, mag-istorya na siya, bahin sa unang, while estudyante pa siya, nga, manglaba, magluto, mag-study pag yun. Wa gina ko na na-acquire hinoon. Pero ang iyahang kanang, grabe ang patience, grabe pagka mainantuson. Okay. is Mother good I siya. think si Si Awing gusto Awing, po niya si Awing. painabog yung Di ginikanan. ako malimtan sa akong inahan kanang sayo sa buntag inig worship mao ginay mo bira sa habol o kini mustikiro. Di ka sa obligag. Moskitiro. Mustikiro. Wala ka. Mustikiro. Wala ka sa obliging tubig ba kay dugay kay Una mo mata. na, og dili mo bangon, dalasika din. Bangon na, bangon. Sige. Tinod Dito na. yung kayo no nga ang atong mga mama sa matag panimalay, sila gyud ang nagdala sa kahayag ngadto sa ilang mga kabataan. Murag sila gyud ang gaguyod sa ilang mga bata nga magsimba, mag-participate sa church programs. O kabalo ko nga kamong tanan nga naa dinha karon nga nananaw sa atong programa Panimbaya, kabalo ko nga inyo kayo pong gi-appreciate ang inyong mga mama. Kung ganahan mo nga naa mo ihatag ang mga surprises sa inyong mga mama within the month of May, i-text ka na namo dili sa Panimbaya sa Kabuntagon sa 0920-273-3370 or 0916-557-4777. Yes. I cannot imagine a home without a mother. So sa tanang mga ginikanan na silang panimalay karon, Happy Mother's Day. Anyway, sa laing bahin, adunay gipahigayon nga stewardship seminar dito sa General Santos City. For the details, let's watch this video.
Una sa tanan, akong ginapaabot kaninyo ang usa ka pangamusta gumikan sa Trust Services Department of the Seventh-day Adventist Church. Ang atong stewardship o Trust Services Seminar gimugna alang sa atong kaigsuonan sa katuyuan nga atong mapabuhi balik ang tinuod nga kahulugan sa pagkapiniyalan. Among dako nga pangpaghinaot nga unta pinaagi niini nga seminar ang mga delegado nga nagatambong niini nga din sila magmauswagon sa ilang sari sa pagpanginabuhi. Mayingon man usab ila kining mapahat ngadto sa mga kaisuran nga wala nakatambong aron usab sila magmauswagon sa ilang mga pagpanginabuhi. Nga dili lamang nato sa hinumduman sa atong kita matag adlaw, dili lamang kay mahinumdum kita sa atong Dios pinaagi sa tuong mga halad ug ikapulo, ato sab siya hinumduman pinaagi sa mga butang nga ato nang nakuptan sa daghang mga katuigan. Panunda ninyo ang gingharian nga gitukod kaninyo sukad pa sa paglalang sa kalibutan. Ang Dios magapanalangin kanato. Ako nagapaghinaot nga nini nga seminar mahimo kaning mapuslanon sa tanan aron ang buhat sa Ginoo sa pagminsay sa mga balita kini mapadali o kitang tanan magapamauli sa langiton nga puloy-anan sumala sa gisaad sa ato nga buhi nga Dios. Usa manginamot ko nga ikaw ug ako mahimong kabahin sa buluhaton sa Dios, dili lamang alang sa atong income higala kung dili bisan pa sa ato ang napundar na nga mga kapdanan. Ang Dios magapanalangin kanimo. Kung kita tanan magamatinumanon, ang Ginoo magahatag sa iyang pagpanalangin kanatong tanan og nga kita mahimong mga matinud-anon, masulundon og mga sulugoon sa Dios nga nagatuman sa iyang mga sugo ug sa iyang saad. Salamat sa inyong tanan.
Carlo Lagra for sending us the updates din sa General Santos City. Yes. Nindot kayo no nga naatay mga seminars sa pagka piniyalan. Kay mo yun yung gipalapad sa atong church no nga dapat masaligan gyud tatanan sa mga ginagmay o mga dagko nga mga butang. Tama, tagsa-tagsa ka nato. Masaligan ka sa ginagmay nga mga butang, masaligan ka sa dagko. Di ba da? Yeah, training ni muna para sa malabot nga dinagkong mga butang. Actually, ako kayo na nga issue ng stewardship. Okay. Di ba? Lisod kayo like kung saan mo paghatag sa tithes o sa gross income, net income. Correct. So very important kaayo nga maka-appeal po taan ng stewardship seminar. Someday siguro no, in one of the Sabbats nato diri nga episode, pwede siguro nato mag-guest ang atong stewardship secretary diri to further inform us kung unsa ba gyud ning ang tithing nga system. That's true. Dakong kalipay nato nga ana ay usa ka stewardship seminar dito po sa Gensan. But bag-o lang gyud gipahigayon pod ang usa ka meeting sa mga Hope Channel technical staff dito sa satellite broadcast location sa Subic. Atong sayron kung giunsa pagpaagi pag-abot ang Hope Channel sa tagsa-tagsa nato ka mga Pinoyanan. O para sa dugang kasayuran ato ning tanawan. Because of an increasing demand of positive and wholesome programs, Hope Channel Philippines and the Seventh-day Adventist Church leaders find ways to provide a hope in every Filipino home. Hope Channel Luzon, Visayas, and Mindanao head editors nagkatigom alang sa usa ka dakong misyon. Ang mga sinaligang technical personnel sa Hope Channel Philippines bag-o lang nagtagbo sa katuyuan nga mahatagan og insaktong rekado ang mga programa sa telebisyon nga sa kanunay nagtinguha nga magdala sa matag usa ka nato ngadto sa malipayon ug malaumon nga kinabuhi. Nami dire sa BBS karon to have monitoring sa amuang uplink at the same time programming sa Hope Channel whole Philippines and to know more on sa man among katabang at the same time improvement sa amuang programming pod sa Cebu. Dinhi ilang gisabutan ang hiniusang estilo sa pag-edit sa mga umaabot nga programa sa Hope Channel Philippines. Kung gusto ka mo dato sa imuhang kinabuhi, motorin tandem, gibirahan mi. Nature Speaks. Tungod kay gusto nato mapalapad ang maabdan sa mga positibong programa, kinahanglan kini ipadala sa Hope Channel Satellite Operator, ang Broadband Broadcast Services nga nahimutang sa Subic Metropolitan Bay Area. This is the Broadband Broadcast Services Control Room. Atong makita dinhi ang nagkalain-laing monitors sa nagkalain-laing program sulod niini nga room. So ito yung playlist. No? Dito tayo nag-upload ng data na galing sa studio. And then ito na yung output niya. So this is from the playout server and this one is from the satellite. So makikita nyo medyo delay yung nasa kanang side. Yan na yung sa satellite. Downlink yung tawag nila. Gikan sa main control sa Subic, pinaagi sa satellite dish, kini ipasa sa satellite nga anaa nahimutang sa kawanangan ug kini ang mulabay sa mga signal ngadto sa mga satellite dish sa mga cable operators. O pwede na dayon natong matanaw sa atong mga panimalay mismo ang atong mga paboritong programa. Dili sayon, dili lalim, dili matugkad ang kahago. Ug kini nagkinahanglan og dakong salapi aron kini mapaabot sa atong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan. Apan pinaagi sa gugma sa Ginoo, kini dili imposible. Nga revive ko pinaagi sa
pagtanaw na ko sa Hope Channel Philippines. Malaki po ang magagawa ng Hope Channel para po sa pagtatapos ng gawain. Let us all join hands as we bring hope to every home. Sitting at the Lord's feet and listening to His word, life-giving words is in need. Well, now you know kung giun sa pag-abot sa mga programa sa Hope Channel diha sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Yes, nindot kaayo dito, dako kayo Oh. atong screen, yung nalipay kaayo ko nga makakita dito. First time in my life nga makita ko dagko kay mga mushroom. Wow. Mushroom. Makaon dili. Satellite dish. Dili makaon. Nindot kayo. Basta kaon abtik lagi kay kada. Oh. And you know, we are so blessed kay naka angkon ta og space or sa matawag ani nakaangkon ta og chance nga ma-part sa broadband broadcast services nga connected ni siya internationally. Wow. Actually, at teacher, makita na ko yung mga pictures o nakita ginakotong katong sa Facebook nga grabe daghan kay screen nga sa salita ra man ako ni makita ni mga inani. Then according to katong sa inyong caption nga dito tanan naka-line in ang ABS-CBN and the rest of the mga dagko nga mga networks. Usa ang Hope Channel. And we are so blessed and we would like to thank you sa tanan ninyong gihatag nga mga suporta sa Hope Channel. Ang inyong matag 20 pesos nga inyong gihatag for our broadcast system. Wala gid na siya nasayang. That's true. That's true. So what do we expect this morning? Of course, usa ni siya sa paborito nga segment sa ato ang mga televiewers sa atong mga kaigsuonan, ang Harana sa Kabuntagon ug ang atong mga singers nagagikan pa sa Iligan City. Ato ni sila pagpaminahon karon. Ano yung ganahan kay ni Daryl? Hilom na din siya. Harana sa Kabuntagon, usa sa akong paborito nga segment. Bless kay tanoan ni mga taga-Iligan kay nagyud sila talent of singing. Ug ato pong sayron karon nga Kabuntagon, ang mga updates sa Mas Amigos, Cagayan de Oro City. Kay wala pa naman ang ilang summer, so extended ang ilang mga activities. Kana og aduna po kita atangan nga suliran kay ato na siya tagag pagtagad. Malalain kundi sa segment Dear Panibaya. Og atong sayron ang atong mga bisita karon back to back nga mga youth director. So ayaw mo hawa diha atangi dinhilang sa Panibaya sa Kabuntagon. sa trono sa grasya, nangamuyo sa kaluoy karon.
gawas ko pa sa inuun mo ug himpiton mo. Kaloy sa gahong nimo baguha nga kinahanglan sa Espiritu kaloy. Ako karong itugyan akong kinabuhi, bisan kinahanglan sakripisyo. Padayak ka na ko, buha ang galbo ko, o Diyos, tutlia ako. Kaloy sa gahong nimo baguha nga kinahanglan sa Espiritu kaloy. Si Jesus lang gayon, siya akong tore, akong salikanan, nisali ko panahon sa bagyo ug sa kalistanan. Siya lamang ang kaluwasan. Ako, o Diyos, si Jesus lang gayon, siya akong tore, akong salikanan, nisali ko panahon sa bagyo o sa kalistanan. Siya lamang ang kaluwasan. Kaloy ako, o Diyos, sa gahong nimo baguha nga kinahanglan sa Espiritu Nagabalik ang panibaya sa Kabuntagon, and as always, we are very blessed because right now, kauban nato diri sa studio live ang The Ebenezer's Singers. So gatos lang imbitaron diri sa set para atong pakigubanon. While gabaklay sila atong yon si Lovely para sa mga greetings. Love? Of course, so daghan na putag mga greetings karon da. So welcoming sila. Good morning and happy Sabbath to Engineer Alden Tapio. Oh, hello Alden. Enjoy watching.
And God bless you. More greetings from CMU buddies. Murag apil gid ka ani da kay taga CMU man ka. Of course. And then enjoy viewing Annie Ilyarina and family dira sa Kamamanan from Shepherd Ectin. Wow, karon ready na ang atong mga Yes, I guess singers. so. We have four So of them. naana kauban na nato karon. And here with me, beside me, is brother Kevin Mark Brion. And then Love, that's Love Joy Pyoknasya. And then her sister, Yes. Jacel Pyoknasya, and brother Michael Apaw. Four of them. Good morning and welcome sa ato ang set diri sa Salamat sa Tanbaya sa pagdalikyat din sa Kabuntagon. Hope Okay, Channel. so wala na ipaglangan. Ato na dahil Yes. silang pangutanon. Now, pangutanon ako una si Lovejoy. Kinsa may nag-inspire ninyo nga inyo ning matukod nga grupo. Okay, gay murag sa unang panahon, sa inyo ha mo po gasimba sa una, wala pa nako nila sila nakita nga grupo. Pero kinsa nag-inspire nila nga ma-form ni siya nga grupo? Yes. Okay, actually love ang nakapa-inspire isa sa mga reasons gin nga na-inspire me. Kanang na mga mobisita gani sa among iglesia nga kanang nasilay kaugalingon nga mga singing groups, murag maipog kayo mi ba magtan-aw. Tama yun na. Why not nga maghimo pud tag atuang nga grupo. So dito anam-anam natukod ang amo ang grupo. Actually mga kuara ni siya kanang mga later na nga generation kay among mga mama pud sa unang panahon naghimo pud sila ilahang grupo. Yes, I remember yun pud sa una. Hangtod ang ilang mga anak muna Napasa. pinipuli nila ang mga anak ni puli until kami na karon ang mga batan. Kaya actually Dar sa una ka grupo gyud mi ani sa una. Katong dito pa ko sa Akmak Gasimba din. Wow. And daw nalipay ko nga napud sila bag-o nga grupo So you get karon. reunited. Mga unsa na ganini kadugay nga grupo? Unsa ni siya kadugay? Mga bag-o lang gini siya. Kami lang nga grupo. Unsa ka bag-o? Like, mga 3 years na siguro. Taud-taud. Muna bag-o niya. Muna bag-o niya. Unsa na lang Taud-taud na po, karaan? taud-taud. Now, since you're doing singing ministry, no, I'm sure daghag mga kabaguan, daghag nahitabo sa inyong kinabuhi tungod kay nagakanta mo. So, unsa man tong nahimong kalabutan sa awit sa inyong mga kinabuhi? Let's start with Brother Michael. Usa sa kaning dako kayong kalabutan sa ako ang kaugalingon. Kaning every time na ako madungog ng kanta nga Why Have You Chosen Me? Wow. Muna siyang bali mahatag dako kay impact sa ako kay since kaning converted lang ko. Wow, really? Wow, really nice. Yun. Every time na ako na siya madunggan, so dun dako kayo og kanang gitawag nato nga sani. Effect sa imong effect life. sa akong life. Nga spiritually, mo-grow gid ka. Nga bisan pa sa mga Kalisod, sayop ba. O sa imong sa let's imong mga see. kasalanan. Okay. Same question para kang Jacel. Para sa kuha siguro no kay ang song manggod kay na Born is Day manggod ko. So nagtubo jud mi nga sige paminaw og mga songs. Especially akong papa sa una sige jud mi niya ikwan nga kanta jud mo kay sa church. Mo jud na siyang isa ka kanabitang part nimo sa church or ma-offer nimo sa church para sa Ginoo mo permi nimo mahimo. Amen. So speaking of songs as a whole sa grupo nga karon naamo kauban nato nagkanta na sila ganina og napagyuduha ka alawiton nga ato madunggan pagyud nato na karundar. So kaning mga mensahe sa ilahang alawiton unsa may effect ani sa inyo unsay positive effect ani sa inyo unsang nganong kanipod nga mga kantang inyong gipili aron nga mapamatian pud sa ato ang mga televiewers. Lovejoy? Actually kaning sa amo yung specific lang ha sa mo ang song karon katong gikanta na mo kaganina ganahan kay mi sa lyrics labi nang katong mingon nga putli ako o Dios kuhaa ang garbo ko. So sa matag usa ka nato naagyoy mga panahon nga motubo ang garbo sa usa ka tawo. So pinaagi sa mga kanta usab makapahinumdum nato ba nga kinahanglan ang pagpaubos di ay nasa tao. So daghang effect ang kanta sa tuang We should kaugalingon. always be humble. I'm Actually, sure. ang kanang music is makapabautismo na eh. Daghan na bautismo, daghan kung naibala na. Yes. Okay. So, wala na kitay igong time pero ato gyapon ni silang paminawon unya. But before that, tagana to ni silang chance para mag-greet kay Yeah, especially greet your Mother's parents, Day greet your pod. mothers. I-greet dili lang sa mother atong mga hinigugma. Let's start. I'm sure they're all with very you. proud of you. Ako lang i-greet ang pamilya, no? Pamilya Brion. Nakaroon sa Akmak, Iligan City. Din.
Kung igsuo, Richie Jane, Irish Bell nga sa Agusan, then si Lorime and LJ. Joy? Ako ang i-greet ang Pyoknasya family, Ramayan family, Altubar family. Actually, daghan pa untang family nga gusto magpag-greet. Pero kanilang sila o ang tanan ng mga kauban mo sa iglesia. Happy Sabbath. Yes, sir. Ug ako pong i-greet labaw sa tanan no, ang tanan nga mga Ebenezer members. Hello sa inyong tanan. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Thank you for coming. Dayon, i-greet po namo tanan nga mga kaparentihan dira sa Iligan ug sa tanan nga lugar diri sa Mindanao. Okay, then? Okay, akong pagpanimbaya sa akong pamilya, pamilya Apaw, mama ug papa, hi sa inyo. Happy Sabbath. And sa tanan membro sa Ebenezer Church, Happy Sabbath. Salamat kayo sa time nga inyuhang gihigayon nga layo gini sila gikan pa gyud ni sila sa Iligan. So anyway, dili lang man isa ka song ato ang paminawon pero naa pa gyud another 2. So ato ning pagapaminawon. So thank you kayo among invite balik dito sa set. Sa inyuhang kuan. Thank you so much. While mag-prepare mo sa really for inyuhang song. Salamat kayo. Now, maayong panimbaya sa mga aktibong mass members CDO District Pabilin sa Kadasig. Greetings gikan sa inyong aktibong miyembro, DV. Okay, happy Sabbath, Engineer Joey Salagantin. Enjoy viewing. God bless. And good morning also and happy weekend to Superable and Lim family. God bless you always from Clarence Valencia. I guess ready na ang ato ang mga singers. So atong pagapaminahon, once again, the Ebenezer Singers from Iligan City. Kay si Kristo, kuyog ko sa kahangturan. Nangandoy ko sa bahandi, nga tuwa sa layong dapit, unahan dito sa kaugmaon, sa kaugmaon. Ang langit mahayag, ang mga damgo, kumatuman way kagulanan sa kaugmaon. Kay si Kristo, kuyog ko sa kahangturan. Kung ang kinabuhi damagan sa mga suliran, dunay paglaom sa kaugmaon, sa kaugmaon. Ang langit mahayag, ang mga damgo, kumatuman way kagulanan sa kaugmaon. Kay si Kristo, kuyog ko sa kahangturan. Pagkamali pa yun good ako, nga akong nasayran ang kaluwasan sa kaugmaon, sa kaugmaon. Ang langit mahayag, ang mga damgo, kumatuman way kagulanan sa kaugmaon. Kay si Kristo, kuyog ko sa kahangturan, sa kaugmaon. Ang langit mahayag, ang mga damgo, kumatuman way kagulanan sa kaugmaon. Kay si Kristo, kuyog ko sa kahangturan. Kay si Kristo, kuyog ko sa kahangturan. We are people, and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh-day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the General Conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator, who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way.
This journey is a journey of a lifetime. And as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole. So the next time you see a Seventh-day Adventist, remember, you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 18 million members, gathered in 13 divisions, comprised of 122 unions, formed by 600 conferences, serving in 140,000 congregations in 208 countries, who worship in 924 languages, and they all want to connect with you. Napamalandong mo ba kung unsa ka-importante ang imong mama? Ikaw nga ba napasalamatan mo ba ang imong asawa sa paghimo sa mga butang alang sa inyong pamilya? Diri sa Panimbaya sa Kabuntagon, among gitagaan og usa ka dako nga pagtagad ang atong mga mama. Diri sa atong segment, Dahil Nanay Ka. My mama, siya ang person nga ihatag sa imuha ang everything nga kinahanglanon nimo, maskin pag at times dili kay nimo siya kinahanglan pero panikamutan jud niya nga ihatag sa imuha. Siya pod ang person nga kanang dili siya mo reklamo sa trabaho sa balay and everything, maski usahay tapulan kay mga kids niya, but she still do her best na ma-provide mo niya and matabangan mo niya sa everything. Pagsakripisyo sa oras nga mahatagan gini mga sakto ang iyang family para sa iyang bana o sa iyang bata. Panahon good. Si Mama, she has sacrificed her time and effort para sa amoa. She has spent most of her life to sacrifice the life nga para mahatagan niya og life. Ang message nako para sa akong wife, maulang kabilin lang gihapon niya ang iyang pag-amping, pag-atiman sa iyang mao nga bana o iyang mao nga anak pa sa usa. O iyan lang pabilin unya dili lang gid niya wadon ang Ginoo sa iyang kinabuhi para hatagan siya og kusog sa pagsabot, sa paghigugma, sa bisan unsang mga sitwasyon nga mabot sa iyang pamilya nga sa kanamo. Hi Ma! Happy Mother's Day to you. I love you so much and I will always be here for you. Thank you so much for being there sa mga moments nga I needed you the most. You have sacrificed so much for me. You have given most of your time para sa your children, and you have cared for us a lot. You have sacrificed so much for us, your time and effort. Even your career, imong gi-sacrifice para sa you have tried to give us everything. You have provided us everything we needed. Maskin usahay, dili na mo siya kinahanglan, but you have given your best para ma-provide minimo. So thank you so much for everything. We love you in behalf of my brothers. You are still watching Panimbaya sa Kabuntagon. And with us right now is the treasurer of the NZMC Mas Amigos Exicom,
Miss Donna Vale Ibarra. Welcome. Hi, thank Don, you. welcome. Good morning. A Good very morning, lovely everyone. Donna. Yes. Kaganihan namin lovely. Karon lovely Donna. Wow. Thank you for coming, Don. Yes, thank you so much po. Okay. Sa maning mas amigos, Don, we have guested na Pastor Boscato na nag-talk about Mas Amigos. Pero in Northern Mindanao, unsa maning Mas Amigos for you? Unsa maning nag-stand for ang Mas Amigos? Okay, so basically, Mas Amigos means Movement of Adventist Students, Adventist Ministry to College and University Students. So ang name pa lang sa among group, it says it all. We are students, we are Seventh-day Adventist students who go to non-Seventh-day Adventist schools. And dito na din mag-start na. Okay, unsa may purpose ani? Okay. Purpose. So basically, Mas Amigos is an organization who will help you with all your problems, especially, of course, in terms of Sabbath problems. Don, sa kabiring sa Northern Mindanao, pila ka mga school and membership nga na membro ani? In North Central Mindanao Conference, we have 7 districts, and that is Marawi. Let us define district. What do you mean by district? Okay, so district, this means murag border bitaw the charm. So we have from Marawi City District. Okay, by city, it's one district. Yes. Okay. Then Iligan, then Cagayan de Oro, then North Bukidnon, then South Bukidnon, and we also have chapters from Camiguin and Hingoong. Okay, these districts, napod sila kaugalingong mga leaders. Yes, these districts has leaders, and then this district has chapters pod. Okay, what do you usually do sa organization? Basically, sa organization, we do devotionals, we conduct seminars, leadership seminars, and of course, we do conventions pod. Doon po, pero pwede po mo maka-invite o dili SDA sa inyong mga grupo. Actually, is it isa po open na for siya. all? Yes, we are very open to non-Seventh-day Adventists because we are into campus ministry. We do not only help Seventh-day Adventists, but we also encourage more souls. If I am not a Seventh-day Adventist and I would like to be within the group, I would like to join the group, what can I mean, unsa ako ma-benefit from joining the Mas Amigos? Actually, now, we are really into revival and reformation. So, basically, that is the whole more context sa NCMC. Mo na mong goal. So kumbaga, i-help nimo ang peer or imong fellow young people nga makahatag or naa siya happy nga life nga let's say closer to God. Yes, that is what we want gyud, to make a family, not just an organization but a family gyud. What to make a family? Kinahanglan gini siya sa school, mang-invite mo diha dili SDA or friends lang or unsa diha? We really start by among tipukon tanan mga SDAs, then amog yung gina-encourage nga next devotional, next meeting nato, let's bring more friends of ours. As Mas Amigos member, Donna, what was the most rewarding part of being in this organization? Siguro the most rewarding was being able to finish last year's convention, because that was my very first convention. It was really big with a lot of participants, and it really took us a lot of prayers for the convention to become enjoy successful. mo dito, na-enjoy ang tanan. Enjoy. Hopefully, yes. Apoy mga dili SDA ato doon nga nakauban ato nga convention. Last convention, I think there were not many, but I think there were. Naapod. Yes. Okay, Donna, handa po yung mga upcoming event nga gusto ninyo nga ma-invite ang tanang nakapaminaw sa atong programa karon? Yes, we are inviting everyone, not only Mas Amigos members here in North Central Mindanao Conference, but we are inviting everyone who is interested to join our North Central Mindanao Conference-wide Mas Amigos Convention this coming May 28 to June 1 at Initaw, Misamis Oriental, with the theme In All Points as He Is. In all points as He is. So, where do we contact numbers or
doon na ba yung mga numbers nga inyong gusto ihatag sa itong mga viewers for them to confirm their attendance? We are actually conducting our pre-registration by districts now, but you may visit our Facebook page. Okay. Yes, just search for NCMC Mas Amigos. The leader of this NCMC is? Yes, our president is actually Mr. Arwen D. Barago, and he is from Iligan City District. Okay, so Don, thank you kayo Don sa imuhang time karon. Pero Don, wala pa tanahuman. Basig na kay mga greetings. Yes, I would like to greet, of course, my family, Ibarat family, Salagantin family, Banwag family, and to all my friends from Mas Amigos, CDO District, NCMC, Mas Amigos, and Bulwa Adventist Youth Society. Thanks so much. Ikaw, Wing, basig na pa kay mga greetings? Ako yung pirmi panimbaya dia, si Toto Dahonan. Kauban siyang bibi nga bago nga bibi. Timpla na kagatas pirmi to. O kang Pearly, yung asawa, kang Nini, o siyang daughter. Well, favorite gina ni mo nga fan ang imong permi gina. Ay magmahay man gini pirmi. Magkita mi, tawagan pa ko nga wala daw sila gigreet. So, okay, thank you so much. Sa tanan mga Mas Amigos members and alumni, pwede mo join sa ato ang NCMC Mas Amigos Convention. Again, gina-invite mo sa pag-visit sa atong Facebook page ug inyo makitaan ang mga detalye dito. Yes. Ug karon mga kahigalan, aniyan isab kita sa atong Bible Beats. Maayong buntag mga kapaglaom. Aniyan na usab kita sa atong Bible Beats dinhi sa Agura Bus Terminal. Atong pangutanon ng atong mga kapaglaom kung nganong nawala ang kusog ni Samson. Tara na! Nganong nawala man ang kusog ni Samson? Kung wala ko na sayop kuan, giupawan siya ni Delilah. Maong nawala iyang kusog. Maong nawala iyang kusog, yes sir. Si Samson nawala iyang kusog tungod sa babae. Nawala ang kusog ni Samson kay giupawan siya ni Delilah. Nawala iyang kusog kay giupawan siyang Delilah. Nawala iyang kusog kay giupawan ni Delilah. Giupawan ni Samson si Delilah kung mao nawala ang kusog. Mao kadto atong mga kapaglaom, nagkalain-lain ang ilang mga tubag nganong nawala ang kusog ni Samson. So kung dugang mo kasayuran, basahan ninyo mga kapaglaom diha sa Judges chapter 16 verse 4 to 21 kung ano nga nawala ang kusog ni Samson. So dinhi lang sa Agura Public Market, kini inyong ubos nga alagad, Awing Indino. Mga kahigalaan, alas 7 na usab ang takna sa kabuntagon. Aniyan na sab kita sa atong 777 prayer. Mga igsoon, sa dili pa kita mag-ampo, tuguti ako ninyo sa pagbasa sa sinulat ni San Mateo Kapitulo 10, 11, versikulo 28 ngadto sa 30 nga kanayon. Omari kanako, kamong tanan nga nabudlay og nabugatan, og papahulayon ko kamo. Isangon ninyo ang akong yugo diha kaninyo, og pagtuon kamo gikan kanako, kay ako maaghop og mapaubsanon sa kasing-kasing, og makakaplag kamog pahulay alang sa inyong mga kalag. Kay masayon ang akong yugo, og magaan ang akong lulan. Magampo kita. Amahan na mo nga langit nun, pagkamaayo o pagkamahigugmao ni mong nga Diyos, nga nagluwas ka namo sa diha nga among gidawat si Ginoong Hesus, nga among Ginoo ug manluluwas sa among kinabuhi. Niini nga takna sa alas 7 sa kabuntagon, ang mga katawhan nimo sa tibok kalibutan nagatuaw nga na kanimo sa pagpasalamat ug pagdangop. Tungod kay kami nanginahanglan sa kagahom sa Espiritu Santo, ibubo nga ni kanamo ang imong Espiritu Santo aron kami mahimong mga katawhan nimo nga puno sa kalig-on o kadasig sa imong buluhaton. Panalangini ang mga pangulo
sa imuhang iglesia gikan sa General Conference ngadto sa local churches. Panalangini ang programa sa pagwali sa tibok naong sayuta dinhi sa South Philippines. Panalangini langit ng amahan bisan pa ang nagapadayon nga Sabbath School Congress niini nga division sa Southern Asia Pacific Division. Langit ng amahan sa nagapadayon ang mong pag-ampo, among gitugyan nga na ang among kasing-kasing nga na kanimo, kauban na mo ni Pastor James Lilantaya. Amahan nga balaan, nining adlaw ngay papahulay. Buot ka na mo daygon o pasalamatan. Nga ikaw nahimo na mong Diyos o kami imong mga anak na pasaylo, inaagi sa dugo ni Kining Yesus. Pag nasayod mi ang among pag-ampo ni nga buntag, imuhang dunggon dili pinaagi kung kinsa kami apan pinaagi si mo anak nga nagapatiliwala ka namo sa langiton nga sanktuaryo. Pagka nindot pamalandungon Ginoo nga imong mga anak sa tibok nga kalibutan, niningatak na nagkahiusas pag-ampo. Kay gusto ka namo hangyoon ngay kunsad ang balaan nga espiritu nga ni kanamo. O pinagi sa paggamit mo kanamo, mudako pa ang utlanan sa langit dinhi sa yuta. Palangini mo mga pangulo, gikan sa General Conference, ngadto sa mga iglesia, nga kanunay managkahiusa kami sa pagbuhat sa bulaton. Ug kung ikaw mo balik na, malipayon kami sa pagsugat kanimo, ug mapuyo sa langit nga puloy-anan nga imong gisaan. Pasaylo ami, ug dungga mo pag-ampo sumala siyang pagbulutan sa ngalan ni Jesus. Amen. Kani adto di kinahanglan siya, di kinahanglan sad karon. Si Jesus kinahanglan, labi na ning panahon na. Sa kani adto di kinahanglan siya, di kinahanglan sad karon. Kinahanglan siya tanang oras. Bisan sa kabuntagon, bisan sa kabuntagon, bisan sa kabuntagon, bisan sa kabuntagon, bisan sa kagabiyon, bisan sa kagabiyon, bisan sa kagabiyon, bisan sa kagabiyon, bisan sa kautuhon, bisan sa kautuhon, bisan sa kautuhon, bisan sa kautuhon, di kinahanglan siya. Kani adto di kinahanglan siya, di kinahanglan sad karon. Si Jesus kinahanglan, labi na ning panahon na. Sa kani adto di kinahanglan siya, di kinahanglan sad karon. Kinahanglan siya tanang oras. Bisan sa kalipayan, bisan sa kalipayan, bisan sa kalipayan, bisan sa kalipayan, bisan sa kasakitan, bisan sa kasakitan, bisan sa kasakitan, bisan sa kasakitan, bisan sa kagulanan, bisan sa kagulanan, bisan sa kagulanan, bisan sa kagulanan, gikinahanglan siya. Kani adto di kinahanglan siya, di kinahanglan sad karon. Si Jesus kinahanglan, labi na ning panahon na. Sa kani adto di kinahanglan siya, di kinahanglan sad karon. Kinahanglan siya tanang oras. Good morning, and good
Good morning. Ani-ana isab kita sa atong segment, Good Morning, Pastor. Okay, With us this morning, ang atong mga bisita, gwapo o mga pikon, young, nga mga hambungan. youth directors. Good morning, Pastor. Good morning. Atong unahon sa pagpaila-ila, si Pastor Porfirio E. Lagunday Jr., ang Youth Director sa Northern Mindanao Headquarters sa Seventh Day Adventist Church, ug si Pastor James Lee Lantaya, gikan sa Davao Mission. Good morning kaninyong tanan. Long way pa ang travel ni Pastor James Lee just to be here. Yes, so we are very good. It's our great honor nga ang Silang atong duha duha ka na youth adire director karon. na adire aron Okay. magsuporta pod sa ato Alright. ang mga kabatanunan pinaagi sa panimbaya sa Tinor kamundahan. gina. So, feeling niyang tatanan karon. always. I just ask, pila kuno ang edad nga, makonsider nga, yang paghihapon. Pila man edad ni mo, Pastor? Ako, Sekreto. edad na yun ko karon og 47. Pero yang paghihapon. Oh, naapagyapunta sa departamento kay kini siyang pagka leader sa departamento, although dunay mga panghuna-huna kani adto nga makaber gihapon sa edad nga gikan sa 16 to 35, pero ang ato manggong kauluhan naitag-as ang edad sama sa ato mga youth director nga si Gilbert Kanji. Oh. Pila yung edad? Mga diyan na 50. Oh, pero yang gihapon. Yang Very gihapon. young. Si Pastor James Lee. 36. Okay, Aha! 36 mga So, Pastor. nilapas ko sa katuig sa youth nga edad, no? 35, so 36. Pero kaya ba yung trabaho? Siya po ang pinakabatanon sa tanan dinhi nga sakop sa South Philippine Union Conference sa unom ka mga mission conference nga status. Siya ang pinakabatanon. Congratulations, Dito Pastor. ni silingan na muna dito sa Davao. Okay, now speaking sa pagkabatanon, now nganong kinahanglan man nga tagaan gyud natog atensyon ang atong mga kabatanunan. Sige daw, Pastor Lagunday. Ang ato manggong mga batanon, mga viewers, labi na gayod nga naminaw karon nga mga membro sa Seventh Day Adventist, ang atong church ang pinaka dako makonsider nato kay daghan man na gyud nga division sa ato ang mga membership sa church. Sa 18 million, Pastor James? 18 18 million na atong church membership. Ni ana doon na kitay 8 million nga mga batanon. Wow. Muna dako kay pagtagad nga nato part. diha. Gawas pa ana sa ang kining atong mga batanon tagaan nagdako kay pagtagad kay si Pastor James daw kasultian ni nga murag taas kay nga arrest ato. Sige, Pastor, go. Actually, sa nabasa na ko sa General Conference Bulletin, and it was written by Ellen White. She said that we have an army of youth who can do much for the Lord if they are properly trained, encouraged, and be given attention. So, dako actually ang youth involvement sa global mission of the church kung gamito na to ug hatag attention ang atong mga kabatanon. Okay, Siguro so- need good nga ato silang hatagag attention, no? Kaya they are very young. O kinahanglan yun ang ilang decision making nga ato silang tabangan. I-mold na to sila into the right thing. So kang Pastor Lagunday, Pastor, unsaon na to nga ang mga batan-o na to, mga close na to diha sa tilan sa Ginoo? Meaning, unsa man gyud mga factors nga nung mahipalayo man gyud sila sa Ginoo. Nga mga factors man ang gipangutana nga nahilayo sila sa Ginoo. So daghan jud kaayong mga factors nga atong gisgutan nga nung malayo sila sa Ginoo ang atong mga batan-on. Ngani sa miaging adlaw ba, nay usa ka batan-on nga nawala na gyud siya. Pag abot niya dito sa conference, gusto siya magkuha og baptismal certificate. Tinako asa naman ka, wala man daw siya musimba. Ako siyang giampuan, hilak siya. Aha, na siya Ang problema. iyang problema, naminyo siya sa dili. Tingnan na to? Magtotoo. Okay. Usa na ka factor ha. Si Pastor James, no? Si Pastor James, liako ni kaning counterpart. Mao ni siya ang amuang ginahatagan gyud dako pagtagad labi na when it comes sa mga problema bitaw sa mga batan-on nga pinakataas nga risk karon nga wala himulag si bitaw biblical nga sitting niya siya ikasultian na atong pagminawon ko na ito si unsay kasulti niya ni. Actually, it's just the same with you, Pastor Lagunday. In the Old Testament, ang problema sa mga Israelites, nga nawala sila sa the right direction was when they had that mixed marriages. Kaya nagigminyo sa dili, parihan nila nga tumutuo. And then diyan nagsugod ang
influence sa gawas, and then that caused them to, muhawa sa... Pero dili po tanan siguro nga naminyo, nga dili magtotoo, nga dili nadala sa gawas. Napoy uban nga ang tagagawas nadala sa soul winning. Ang main nato ani nga concern no, unsay mga reasons nga nakapahilayo o isa sa mga reasons nakalayo ang mga batan-on sa Ginoo. Siguro factor pud ang technology nato no. Dayon influences sa ato environment ug sa atong panimalay. Peer pressure. Training siguro. Okay, now speaking sa mga problema, Pastor, as a youth director, syempre sa inyo magyud ang counseling, gikan apil na po ng mga factors nga makapahilayo sa ila. So unsa man ning mga common problems sa atong mga batan-on nga kanang permigid niya ninyong ma-encounter unsa mga pamaagi sa pagsulbad diini. Kumbaga kung sa statistics asa may top 3 nga mga problema nga inyong na-encounter. Unahon siguro nato si Pastor James Lee. Sige, Pastor. As youth director of Davao Mission, gina-address na mo ang problem gyud sa mga young people. First is the Sabbath keeping sa mga mas amigos, sa mga estudyante, ug sa mga silang employment. And next niya na is the premarital sex nga problem. It is a problem nga sa gawas that started to to creep inside the church. Gani daghan tag mga patanon pod gani nga na biktima sa mao nga problema. So premarital sex and unsa gitong isa pa Sabbath keeping. So dili na kaayo ay ingon ana gyud ka link ang atong mga young people sa church. Okay, how about sa Northern Mindanao, Pastor Pel? Pastor Pel, ang Pel ang pagtawag sa Kulabina sa Visayas. Now, ang ato diri sa North Central Mindanao Conference, maumaor magyud na kay perennial problem magyud na nato ang Sabbath breaking sa ato ang mga kabatan-unan labi na nang trabaho abot dinhi dili na sila kasimba dinhi abot na sila syudad. Unya gawas pagyud ana kini bitaw ang atong mga batan-on makonsider nato nga sa pagkakaroon bitaw murag lack of spiritual na gyud sila sa spirituality nga ang ilang wala na sila devotional life bitaw kaayo. So, giagkat bitaw nato bitaw ang mga kaigsuunan karon sa revival and reformation to back to the spiritual discipline sa study sa Bible. So, seeing this problem, Pastor James, Pastor Pel, how does the church address the need of our young people? Siguro naapod tay mga ilang mga holistic programs nga makatabang pud ana mga programa o unsa pud ila ang inyong mga announcement. Siguro naapod tay mga upcoming programs pud siguro nga mahibal-an pud sa ato ang mga kabatan-on ug mga kaigsuunan. Okay. Sa katong problem nga gisulti nako nga premarital sex, it is, nami ginahimo every time I meet with young people, mga gathering, muhatag mi og lecture on the premarital sex prevention and its consequences. And we have the seminar called True Love Waits. True Love Waits. Yeah. Alright, that's Binuot nice. nga gugma, makapaabot gyud. Pero Pastor, nagapasalamat mi sa inyong pag-amuma, pag-atiman sa mga programa ang inyong ipanghimo para sa itong kabatanunan. Pero wala tayong oras. Basig na mo yung mga updates or gusto ipabalo sa itong mga viewers? Mga announcement nga inyong gusto sa NCMC ipahibalo or sa sa itong mga Davao kahigalaan? Nga tuwa din sa NCMC, no, ako ang ipaabot sa tanan dinhi nga sakop sa 648 ka churches nato dinhi sa North Central Mindanao Conference. Ang ato gyud ginapaninguhaan nga makatambong gyud mo sa Andrews Camp. Andrews Camp is one Adventist will bring one non-Adventist. Paaboto na to na siya sa umabot nga October. It's a friendly camping that you can invite your friends to be there. And dili ni siya exclusive lang sa mga Seventh-day Adventist, but everyone is invited. Everyone is welcome. This is open for all, and I hope nga makaato ang tanan. Oh, so no discrimination niya siya. So kita tanan, we are all created equally. Again, this is a division-wide youth leadership certification, right? That would be on July 1 to 6. Division-wide? Jakarta, Indonesia. Yes. So madayon siya? Madayon siya. I see. It's not a camping. The first plan was camping. So wato na dayon, so karon himuon nga youth leadership certification. Dito lagi hapon. So be there. Yeah. Okay. Pero wala pa nahuman ang inyong mga task, Pastor. Tungod kay naapatay suliran nga atong pagabashon. Mga kahigalaan ani ana pud usa ka suliran nga atong paghahatagan og solusyon dinhi sa atong Dear Panimbaya. Dear
panimbaya. Good morning sa inyong tanan. Please tell me kung unsay angay nakong buhaton. Usa ako kaasawa, apan wala nako na feel nga asawa ko. Tungod kay ang akong bana dili garimit sa iyang sweldo sa akua. Ug dili pod kaayo siya gatabang sa mga buhat sa balay. Kami duha ang gatrabaho apan buhay hari man siya. Ingon ani bagyod ang life sa Minyo. Dayan. Ingon ani bagyod ang life sa Minyo, Pastor? Tigim pa itak portili suda. Si Pastor Lagunday unsay imong storya? Dili man tingali viewer no nga nagsuki nga nagablantaw aning ato ang programa sa panimbaya. Dili man tanan tingali nga mga minyo nga sama niyo kasinatian kay kining do na may mga minyo nga ang lahi po ang ilang experiences. Lahi po experiences. Oh, pero sa situation ni Dayan, murag siguro na po yung mga ubang couple nga naagian po nini siya nga situation. Especially masabtan nimo siya kay babae manggod siya. So supposedly ang babae treasurer sa balay. Yes, treasure. So kamong mga lalaki treasure gyud mi ninyo. So normal gyud nga magproblema ang babae so, nga naman. Is it necessary kamo lalaki? Sorry da, dili pa man day ka bana. Okay, remit gyud ka sa imong sweldo. How important is this? Giving your salary to your wife. Murag si Pastor James Lean eh. Partner job. Sa ginako Murag dili sila katubag. Siguro ni sila gahatag. Joke lang. Sa ako no, kining actually ako nang i-share sa inyo. Sa bago pagminyo mi sa akong asawa, ang iya kang ako nasabtan bitaw sa knowledge nako may tungod sa kaminyoon, siya gid ang asawa. Pero dunay panahon nga dili tingali siya na anad nga kana bitaw mag-budget iyang gi-endorse ako. So kay ako manggod clever kay ko, plaster sa budget. So, and at the same time, diya sa balay kanang dili pug ko ingon nga kay nahuman pud nako ang housekeeping. In situ man sabta kaloy sa Dios. Tabang pug ko diya sa trabaho kay ang asawa ug bana magtiayon na sila. Yes. Mo na nga magtinabangay biya gid aron nga nindot gid ang So saan man niya yung bana? I-undergo og counseling or someone Pastor James Lee? Actually, back to the problem. Ang banag asawa dapat open ang communication yun. True. Kanang I don't know if na-try na niya o kanang yung sultian bitaw iyahang bana about the problem. Okay. Kay kami sa akong asawa, we are that very open. Nga tanan nga detalye sa among life, open me. So, nindot man gud na nga nakabalo po siya. Yan po ginato, no? Yan po imong bana. And then try to approach him early in the morning, kana bitong kadlawon, and then pukawon. And then sultian siya ana. Mag-istoryahan na i-open kay actually kung wala kay balo iyang banda nga nagproblema na diay. Hurt kay siya. Yeah, dili mas hatagag solusyon iyang problema. Kay ang lalaki ba gyud pastor insensitive or di sila ka sort of, murag inana ba? So natural na sa ilaang, murag di ka bantay nga. So, nagproblema na dahil ng isa. Ang gwapo yun is open ang communication. Hilom kayo si Daryl. Yeah, si Daryl. Experience kini si Daryl. Wala na tayo igong panahon. Yes, each one will give an opinion. So, Daryl, go. Yes, conclusion. Okay. I'm really sorry, pero ako na-balance akong papa. Hatagin na siya sa akong mama. So wala di ko yung maitambag kayo. Okay, lovely. Siguro, ano lang siguro, dapat magpahibalo po ang bana kung napod siya yung mga magswildo na siya. Kuan, ang pila iyang swildo, ang una ba siya yung mga racket, iyang ipahibalo po niya iyang asawa, nga at least, ang asawa, makahimog siya sa iyang part as a treasurer sa balay. Awing. Kung ikaw ba na short manggaling ka sa imong sweldo, ipahibalo gyud sa imong asawa nga short jud kurunday para makabalo pod ang asawa nga oy short man way ikarimit. So kinahanglan sabot-sabot niya pagampo mo kuyog sa imong bana. Okay, well para kang Dayan, ako na ikatambag sa imo Dayan. You just keep on telling your husband kung unsa imong gina-feel. Like husband pod ang asawa man gyud ang tinugyanan steward sa atong mga balay. Pero kung depende na sa iyong pagsabot kung like ako mayo man ko nga dili gyud ko kasaligan sa mga nikay,
grabe, dili ko ka-control sa akong pagka-impulsive buyer. So, depende na dahil nasa sabot ninyong duha. Pero, as usual, kinahanglan gyapon nga magsinabtanan mo and be open. Kinahanglan ang line of communication is open for both of you. Usahay, ang tendency magud kay usahay, ang lalaki usay matouch ang pride, masuko usahay og paninglan. So, I hope so nga magsinabtanay, nga makasabot pod ang lalaki nganong maningil pod ang babae. Well, daghan ba kaayo tag mga mahitabo diri sa panimbaya sa kabuntagon. Si Pastor, basing na sila yung mga panibaya. Yes, Pastor. Greetings. Una si Pastor Lantaya. Okay, Pastor. Akong panibaya akong asawa, si Gingging, akong mga anak, si Ate LJ, si Ate JL, o si JJ. Okay, go Pastor Pel. Ang akong asawa, akong ipanimbaya sab. Ngay, sa tuaman siya sa kuan, pero naan naman siya. Kaming naman. Okay. Si Glenn Barrientos Lagunday, kauban ni John Mark, amo ang ilist. Si Kirkyu o si Pelisa. O sa tanan ako mga silingan din sa Upper Carmen. Okay. Well, mubalik pa ta diri sa Panibaya sa Kabuntagon. Nagabalik ang Panibaya sa Kabuntagon ug karon daghan kaming ipaabot sa inyo ang mga greetings sa inyong mga kahigalaan ug among pagabasahon. Here one, Panibaya kang Engineer Remy Salagantin, ang atong future dira Ampue. Ang atong future dira Ampue igsuon. Ha, greetings sa imong higala. Okay. Unsa ba na nga future Engineer Remy? Lain na siya. Okay. Naapot ay mga Panibaya diri, Panibaya kang Mr. and Mrs. Regim Ocab. Og panimbaya po diha sa kang Starly Salvan and Dariel Salenas. Happy Sabat kaninyong tanan. Panimbaya po diha kang Mr. and Mrs. Jerry Homo, kauban siyang duha ka mga kabataan diha sa Patag. Happy Sabat. Happy Sabat and enjoy viewing Norbert Lee Sinening. Greetings from DV. Ano nga DV? Divisoria? And good morning sa tanang miyembro sa Lagunglong SDA Church, sa Kabusog family, Yes. Lumapas family, Miso family, Daguplo family, and Ektin family. Oh, happy Sabat sa tanang miyembro sa Lagunglong SDA Church. Okay? Padayon sa kadasig sa mga miyembro sa Taguluan SDA Church. Greetings from Norbert Lee Senening. Gusto na ko ipaabot akong panimbaya sa mga Advent 7 singers. Dialab ang pagtuo. More power. Wow. More power yun. Okay, ako po mga panimbaya diha sa kang Ma'am Liberty Linggo-Linggo nga naa sa Taguluan Church. Ato ni siyang elder dito, head elder sa Taguluan Church. Panimbaya diha kanimo o sa imong pamilya. Ako pong gipanimbaya ang akong mga kauban diha sa Central Church, Cagayan de Oro. Labi na sa atong mga membro sa church board, sa amon church pastor Eugene de la Piña. Happy Sabat niya, Pastor. Good morning and happy Sabat sa Inubulan SDA Church, especially to Waga family. And I'd like to greet my fellow mass members. Good morning and a blessed Sabbath day, Exel. Sure. Okay. And panibaya tanan, excited na kong mga kaigsuunang mag-college. Atong iampo atong kaugmaon. Dasi. Atong yung patong mga kaugmaon sa tanang mag-college bitaw. Yampo kini yung kaugmaon do. Okay, akong panibayaon ang among higala si Gerard Angaw. Gerard Angaw, congratulations. I'm sure you will be a good husband and you will make your wife always happy. Wow, Gerard, congrats. 3 successive Sabat na ni. Dako na ni iyang bayad. Okay. Congratulations. Nag-honeymoon na ni sila. Okay,
Ako pong gi-invite ang atong mga viewers nga atinan nato ang atong Great Hope concert nga may tabo karong June 11. Okay, inviting you all to come at the Lemkitkay Atrium June 11. We'll announce later kung unsay oras ang Great Hope concert. Pero this is open for all, ug walay admission fee. And of course, di ba, Ate Charm, we need nga mga volunteers alang sa ato ang Great Hope concert. Yeah, more importantly, bring non-SDA friends. And katubong mass members, NCMC-wide convention ato nang apilan. So please, magkinatanay tayo sa May 28 to June 1. Okay. Okay, gipanginaot na ko nga magkita-kita ta dito kay naag hapon ang inyong mga kapaglaom dito sa atong Great Hope concert. Kay kini siya in partnership sa atong ASI. Okay, so nagpasalamat ko sa tanan nato nga mga sponsor diha sa Central Church. Mohatag, moduno lang din sila sa kuha. Daghang kayong salamat ninyong ma'am, sir. Sa sunod nga mga higayon, among isulti ang inyong ngalan. Yes, salamat kaayo sa tanan nga mga naay kasing-kasing sa paghatag sa ilang mga gift or sa ilang mga ikatabang sa atong programa nga kini aron kini nga magmalaho tayo. Murag wala na gyud tay igong time. So awing so kamong mga televiewers diha nga wala mabasa inyong greetings, ayaw gid mo pagmahay. Kay kung magmahay mo, magmahay man pud mi. So tabla-tabla ta, ayaw gid mo pagmahay kay daghan pa kayong Sabado nga moabot. Yes. So kaninyong tanan ayaw kalimot nga ang usa ka matamis nga liso sa pahiyom. Salamat kaayo sa inyong pagtanaw sa paninbaya sa kabuntagon ug sa inyong pag-text inubanan sa putli nga pakigdait. Pagtinabangay og pagkadasig. Magbunga kini og ligong pundasyon sa atong pagkakristohanon. Ang dungog og himaya atong ibayaw sa atong Ginoo. Sa susamang takna alas 6 ngadto sa alas 7:30 sa kabuntagon. Dinhi lang sa Paninbaya sa Kabuntagon. Okay, padayon ta sa to. Okay, greetings. Akong i-greet ang akong mga kuan diha, duha ka kids, si Vincent James ug si Miko. Ako pong i-greet ang among silingan si Ate Melvin. Thank you so much, Ate Melvin, for keeping our house safe. Okay. Ang akong igsoon, si Amado na sa Cambridge karon, nagbalik puyo sa balay. Yang musunod na po ko dito sa Pikas nga balay. Pagkadagan man imong balay. Iyang balay, akong balay. So, Paninbaya. happy Sabat. Okay, happy Sabat everyone. God bless you all. Bye-bye. God bless you all. God bless. God bless. God bless. Pastor Bang, happy Sabat. As the seed sown produces a harvest, and this in turn is sown, the harvest is multiplied. In our relation to others, this law holds true. Every act, every word is a seed that will bear fruit. Every deed of thoughtful kindness, of obedience, or of self-denial will reproduce itself in others, and through them, instill others. This is the principle in action with the Integrated Evangelism Lifestyle Program. Mas maayod siguro nga baka join sa care group. Parehan ako, gaan ang akong kanang huna-huna, gaan ang akong mga problema nga mabot sa ko pag maka-join ka ni ani, maampuan manggudta sa care group. Ipa-feel nimo nga part jud bitaw ang amo ang family sa simbahan sa SDA. Daghang kaayuhan, daghang answer sa prayer, daghang mga milagro, mga healing. Makita nilang unsa day kalab ni Jesus ang katawhan sa Dios. Nadasig ko pag-ayo to attend or join good sa care group family.
So, i-encourage na ko, kitang tanan ng mga members sa atong church. Mubuhat ta kay dito naman madugay ang panahon. With IEL, Adventist church members go out in clusters called care groups. Every Seventh-day Adventist family to become a caring family. These care groups are sowers in essence, going out, spreading seeds of compassion, sympathy, and love through visiting individuals and families, nurturing relationships, and enriching lives. The Lord says, "Blessed are ye that sow beside all waters." To sow beside all waters means a continual imparting of God's gifts. It means giving wherever the cause of God or the needs of humanity demand our aid. Makapadasig kayo ni nga buhat kaning pag-care sa mga pamilya, labi na kanang dunay mga balatian. Kung amo gani silang awitan, malipay sila niyang bangay mahila. Kana pong murag nag-backslide na katong uban pod nga dili pa mga Adventist among bisitahan. Nalipay ko nagamit ang talento sa pag-awit kung sa may Bible study, magkanta. Grabe jud kadasig sa mga grupo. Pag unsay tabangan, pag ingon nga magka-teens meeting ta pili atong kinahanglan. Dali ra kay mag-gather ang kwarta. Naami daghang nadala sa among pag-care sa maninoy-nay nga gawas sa among silang awitan gitukuran among silang balay. Daghan kay mga challenges, inspirasyon po sa mga kauban nga kung naluya na gani ang Pangulo niya dasig ng mga kauban. So unang ni last gyud ang tud-ani nga time. Ang buhat sa Ginoo dili mauntang. Pero ang nindot lang gyud kay nakakatuon og humility, forgiveness niya. Tamor nga dunay conflict, tamor nga mo-grow ang love. Gibati na ko nga nahimo nga part sa buluhaton sa Ginoo. This method of sharing the message of hope in practical, modern ways hails from an age-old philosophy practiced by the revivalist himself, Jesus Christ. It is when we have touched a life and shared Christ's love and compassion that we have become arms to his ministry. And more than this is wrapped up in the sowing and the reaping. As we distribute God's temporal blessings, the evidence of our love and sympathy awakens in the receiver gratitude and thanksgiving to God. The soil of the heart is prepared to receive the seeds of spiritual truth, and he who ministers seed to the sower will cause the seed to germinate and bear fruit unto eternal life. God's grace sa iyong panalangin nga mo-gather pa dyan o daghang suod nga mga relasyon o daghan pa yung mga precious souls.